Happy Valentine's, guys. Alright. Hey guys, yung pamilya guys. Wala akong small family guys. Oh, akong bibikot, si Pitpit, akong asawa, ako. Wala yung kinakos ng guys. Wala akong manghuran guys. Naagin ako niya akong manghon guys. Naagin din ako. Oh. Morning guys oh. Guys. Guys. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day, guys. Yes guys. Tayo na babe. Na guys. Nagtakan only. Dili kayo mo. Kuha lang akong wife guys kay. Di siya kabuilog kaon kung nakakuno ang video ba. Hindi, pag una may kaon guys. Hindi kaon pinagli guys. Gaya tabi. Kanon. Wala ko yung flowers ihatag niya guys. Among para flowers, para chocolate. Amo na lang ipahit na mo sudan og bugas. Kay mas importante yung bugas guys eh. Mas importante ang ilunod. Pero siyempre, mahal dyan muna ko ang asawa guys. Wala lang yung kakuan karon. Baboy. I love you guys. Bye, guys. Guys. Happy Valentine's Day, Sa mga guys. sa mga subscribers. Salamat sa suporta ninyo ha. Ay, dili patungod ninyo. Dili patungod ninyo. Na guys ay. Pit. Pit guys. Mali mo ka mangulan guys. Kamunguran na ako guys. Dili na ko guys. Ako mag-work, guys. Mukha o kutsara niya mo kamunguran guys. Kutsara ang kaulo na ni. Nabi ko. Dira, ulong singgeta, tubigin siya. Oo. Ibis ka. Mali guys ay. Sama-sama yung pag magkaon guys kay mao mo gud giingon nga a family when a family eats together busog together food. Ano babe? Kami guys kinamuti mi magkinaon guys kay inani yung magkamot magkaon gawas og daan mi sa kanang nasa mga party-party magkutsara mi tinidor pero largay ko sa balay guys lagpon yun mi magkinamot no guys so ano lang ka tubig water once again guys, happy Hearts Day. I love you. Hopefully, you love us. Bye guys. See you in our next vlog. Enjoy your day. This is a Hearts Day. A day. It's a celebration day. Bye. Thank you.